Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong hapon guys. Kung may hiligong ka o traditional hilot, first time mo nakita, tanawag yun para sa mo. Mayong hapon sa inyo. Mayong hapon ma'am. No, saan man itong ipamati? Sakit akong kilid. Sa kilid yun. Kilid. Oo. Pilok adlaw naman na. Kuan mga isa ning simana na. Simana. Wala ka lang ka-check up o unsa. Namo ko history sa kidney. Oo. Nya sila ko ngi dugay na mga kuan siguro. 2014. Kung mag-alsa ka bugat, Di man siya mo kuan. wala ra. Unsa man nga time nga masakit mong dira sa kilid mo. Sulsuon. Unsa man kanang magdiho ka, unsa man panahon nga Kana siguro panahon na magbihok ko. oo. Mas kay inang buntag okay man siya wala siya sakit. Oo. Yan ang laba ko kaya pinabaho dito sa kuan yung amo. Mm. Pagka kuan sakit ko po. Unsa man kasagaran? Unto hapon gabi Murag hapon. mo tukar siya. Sige. Hapon. Unsa ba gyud? Mm. Duwas ini mong diri nga o dili sa nga permanente jud katukar. Kung karon mura permanente na siya. Sige na kada adlaw. Adili Mura unsa man. sa isa ka adlaw bertukar lang siya. Katukar. Sige. Na nagkuhol ka nga sakit jud. Ginhot. Ang asa mang binotel. Manod jud siya. Di mo gid mo ganhon. Wag na gamay. Pero usahay mawala man siya kay pre anak ka nang anak gud akong tiil ko. Siyempre sa karon ang ginhot. Binod siya. Kung initunog nimo dili baga. Di man. Karon lang baga siya. Karon. Mm. Sige. Unsa ba gyud? Mm. Dili mong dire sakit, manod ang tiil, murag baga. Ano gid na ko sakit. Oh, sa muhang dapi-dapi or hawa kana, pangyuran. Unsa ba gyud? Hindi ko katulog. Di ka tulog. Mm. So di ka na piyong lang. Paras kada hakuan nang gusto ko matulog di ko katulog. Pero pag kuan alas 11 sa gabi makatulog ko buntag. Ikaw ana na. Sige. Tapos bugnaw sa siguro sa aircon siguro kay aircon mo sakyan. Bug na yung paminaw. Gani ka dira ning Kamot, sa kamot. aircon. Unsa ba gyud? Likod ana. Sakit mo likod dili. Ulit man. Okay ra haw dili ra paubos. Dili ra gyud. Ah, sige. Lanak. Lanak gyud. Ako na lang mangita suban. Sige. May nakakita ka sa kuha. Geek search man ta ka sa Facebook no kay Oo, gusto lagi na ko nga magpahilot ko dito kay basig dala ko sa kanang panuhot ba ano ko na manipiang gud diri nako. Nag-search ko ba tapos gibutan ako manghihilot. Nakita man ako ang imuhang kuan Eric manghihilot anya. Ana. Layo man kaayo ang gigos. Di man layo Sige. Ala gay na kayo rag di ko na gid maayo desisyon ko ay. Decision dyan. Desisyon ko kay wala ko yung nakita lagi dito sa Davao lagi nga kuan. Okay, medyo syudad po ba no? Mm. Sa social media, ang search kamera ako may daghan, no? Unya tapos nakuan pud ako nga kanang okay gid siya magpatambag ka. Kay sa Bita po siyang dili kay nimo dugayon po. mm, Kanang murag agong tahon ra, yan no? Kaya ra. sige lagi ko panghaplas nun na akong umiga. Mulo pud siya diri ano ba murag mulo. Sige, sige. Usahay mo abot diri o. Mm. Nya tapos kanang kuan ko usahay mo tan-aw murag ko kasukaon. Mm. Siguro basig dala po sa daot sa akong mata ba kay masyado po niya akong mata. Kung suka usahay. Kasi buntis. Eh. Anong himan? Bagura yung gidugo. Bagara de. Imo ning anak. Oh. Sige. Sige balay niyo. Amo ang balay jud sa kuan malalag double. Taga Malalag jud ka. Ako ang bana. Ikaw, Taga Malungon Sarangani province. taga Malungon jud mismo. Ako ang Tuay mang ginikanan. ginikanan. O ginikanan mga igsoon ko. Lagi dito ka nagdako, siyempre, anak. Oh. Sige, sa Malungon ta, Malungon tag address. Sige, shout out ma'am sa taga Malungon. Shout out sa Nagtuyo taga na sa Malungon. Davao rin Trabaho sa ra ko nagtrabaho. nagtrabaho ra sa Davao, taga Malungon jud siya. Mm. Gikan sa pagkagamay ang todo dako na, di ba? Ninyo ko nga marag 15 akong edad. Jinsan ako. 15 mong edad na minyo. 15 mga 16 ano. Na minyo. Mm. Ang bata ba?
Mo siguro. So pagaminyo ni mo napuyo ka sa Jinsan, pulumulok, ano. Jinsan, pulumulok ka na pagaminyo. Sige, shout out sa mga taga Jinsan. Shout out sa mga Jinsan, sa pulumulok. Ilang po kung nabaw na. Imong balay ko sa katong sa mga ginahan, Malungon, Sarangani. Sige. Shout out imong mamagpagpa. Buang mama. Oh. Shout out kay Edita Dinupon. Elpidio Dinupon. May igsoon ako. Mga silingan ninyo diya sa Silingan Malungon. sa Malungon. Sa mo yung malalag? Ha? Malalag. Sa akong bana. Sige. Malalag din, kay shout out, malalag. Ay, shout out sa Malalag. Sige. So, ayan guys, shout out po sa taga Malungon. Malungon sa mga Malungon. Sarangani? Malungon, Sarangani Province. Hello po sa inyo ha. God bless po na si Ma'am Dere. Totobangan na mamaayo iyang kinapang-disclosure. Siyempre, naman sa pagkampo sa Ginoo. Huwag tara nga doon sa kudre manikamot ha. Manikamot ko maayo mo. Kumay mo. Isa dahil na Jinsan dahil sa Sarangani. At kaya natin kinapang-disclosure. Huwag siyempre po, sa karon lang nakakita na nga video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Ayan. Share this video guys. Share this video. Ayan. Sumisugod ako guys. Shout out ang God bless po sa lahat ng mga OFW. Ayan. Ayan. Ato ka na. Ayan isa. Parang na sa ka. Gamay lang. Oops. Okay na ka na? Oops. Sa kalas na hilot. Wala. Lugay na kayo. Ano na hilot? Umbas na ito ha. Saan ni habak? Lugay na nga. Lugay na rin. Kung sa parasam ng habak ha. Kuan daw ka nang dali ang lugay ko. Nagyagan na. Apay lang wakwak. Murag. Ito. Tawag na si Inday. Ay, sige, kinapangalan. Judith.
Sakit gamay. Ow! Kaila dayon pagkita. Nangutan na mas gawas. So, hindi sa kuan ng terminal. Nangutan mo pinaka. Pero pagabot dire, Wala na kay ni ana unto siya na sa likod sa Ano? DTC. Ano ang driver? ingon sa driver. Hindi man kayo napilitan mo. Hindi, mura na si ko. Hindi. Sa playa. Sakto, di driver. Tangan mo na diya, Tusti Aro diya, Direk Hilot, ni Aro ah. Nag-agis pilit ka masahon. Ako ang Silence. Murag high blood na pa ko. hindi na high blood. Apilong ka ng high blood. Sa man, 150, 160. Check sa lang silip po na Uy, po. idubol o. Iputang ang isa kakamot, di ka katrabaho. Oo, di wag Huwag sa tiyo. dili mo gyud pawayo ng mata. Tulog sana, kaklase na biyog man na. Ana, din bati ka. Ano ganyan pa nabuntag sa'yo? Undang-undang. Ano pating siksiha? Ano ba ito naman mo? Tara. Berikan.
Pwede. Karon ayaw lang. Oo. Pwede ba sa online ligo? Ay, nagkaligo. Karon ug mawala ligo. Mm.